Oke. Ay giwe. Uy. Ang cellphone. Lah. Cuy, mana pala to? Cuy. Katong classmate sa school? Cuy yo awang. Tahu kay cuy yo. Cuy, taka cuy. Lah, cuy gini be. Cuy, brado. Atas. Gue kayak matay. Gusto na mo. Snatcher na nagkakaroon deh. Snatcher na ka. Gue kayak matay. Sideline lang. Ano sideline? Gimana sideline ay? Gapon. Niresulta na kini mong kabugoy sa una ba? Uy, gapon mo nakita ka naman sa police station mo picture ay. Sikata na kini mo karoon ay. Grabe ka. Ba? Picture ba? Ayah. Picture mo sa cuy. 1, 2, 3. Bakit yung cuy? Sikata na kayo. Sebagai kabalog kamudena. Ayun sih, okay na cuy. Imo na cuy. Apa problema na kay cellphone ako. Luay, sikat na daging cuy na. Keluar ke Sikat cuy. okay ra may sikat na magkakaroon. Silvi sabi, ya, ganun lang kayo. Kaya tulo ba? Silvi ba? Gago! Kita ka naman sa police station gapon, yung picture na. Sikata kini mga snatcher eh. Abot gini yung pangandoy ba? Yung kabugoy. Yung kabugoy sa high school ba? Niresulta na yun ba? Sikata Sikat na kini kay mo. mo say bay okay kay. Nay, bala na mga pag-snatcher. Congrats cuy. Kailangan sunod na nakaspikas nga kwan, pikas nga police station ha. Ayan tao. Anak ka ng pu.